Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Programahan din sa RP Index Kini di Pulog batag adlaw nga Domingo. Og iyang mga pagsupak sa among gihimong basyanan para sa pagpakatao sa Espiritu Santo mga kaigsunan, wala gyud inunta nga dili gyud consistent ang maong mga pagsupak, nagutro-utros mga rason. Ilhanan mga kaigsunan sa pagpakita nga dili kiniya kayang bungkagon ang basyanan namo nga usa ka tagna para sa pagpakatao sa Espiritu Santo. Katong basahon Abradiver ang basihanan dugukan nga usa ka teksto sa Biblia nga atong gigamit nga tagna para sa pagpakatao sa Espiritu Santo. Atong basahon Abradiver? Nag-iingon din atong ipapabor pa doon silang kaugaling ng Biblia. SDA nga Biblia nag-iingon din sa Ecclesiastes 4:15 kung pagbasahon. I considered all the living which walk under the sun, with the second child that shall stand up in his stead. Kung basahon nato sa atong pinulungan, Brad Diver, nagisgot ka na, og second child, I considered all the living which walk under the sun, with the second child that shall stand up in his stead. Kung basahon sa Cebuano version, Brad Diver, yun sa nasa pagbayag ka ng Ecclesiastes 4:15. Atong pagkabasahon doon, nag-iingon din nakita ko ang tanang mga buhi nga nagalakaw ilalom sa adlaw, nga sila nakauban sa batanon, ang ikaduha nga mitindog puli kaniya sa iyang dapit. Busa, matinaw mga higalag mga kaigsunan ang maong tagna o angay mahibaluan sa matag usang nga naminaw o nakasunod sa programa nga kung magisgot og tagna mga kaigsunan ang Biblia dili abilidad nga ibutang ang ngalan sa katumanan kay tagna man kini. Ang tag-iya o ang mga sakop sa tag-iya sa katumanan mauray mo claim nga siya mo'y katumanan yan ang tagna. Sama nga ang tag-iya sa panimalay mauray nasayod o mauray mo elaborate unsa ang mga butang sulod sa panimalay. Apil ang sakop sa tag-iya mo po'y nahibalog unsay sulod sa maong panimalay. In the same way, ang maong tagna ang mupasabot niini mao ang katumanan. Din among gipaila sa dapit sa PBCM ang mga ministro nagpaila nga kanang second child nga mutindog og mupuli tagna sa Espiritu Santo. Pero ang pagsupak nining pastor sa Sabadista Mitchell Bindilio nga kusog kay manaway diri kanamo nga ubos economic IQ wa kuno mi magtuon og hermeneutic tanawon tang iyang pagsupak o nakaigo bagyo dinhi sa among gihimong basihan sa among pagpaila sa katumanan sa Espiritu Santo. Bueno, dili nato mahibaluhan kung dili nato ipabati ang tingog nining pastor sa Sabadista nga hilabihan nga makapangataki diri sa dapit sa ato sa PBC labinas atong magtutudlo atong paminawan kay magtud pa niya dili kuno tagna kining Ecclesiastes 4:15. Diha nato matistingan ang imong IQ do Bidilio kun tinuod pa gyud taas ang imong IQ atong paminawan. Ato hatagan ni pagtagan ni ilang Ecclesiastes 4:15, pinap. Basahan Ecclesiastes 4:15. Nay basahan po yung King James version sa inyong King James version na basahan sa English. Kaya mo ko nun mao ni ang tagna, tagna si masihoy niyo. 4:15. 4:15. Nakita ko ang tanang mga buhi nga nagalakaw ilalom sa adlaw nga sila nakauban sa batanon, ang ikaduha nga mitindog puli kaniya sa iyang dapit. Yeah, tagna din na nakita ko. Basa sa English, Basa I will. I considered all the living which walk under the sun, with a second child that shall stand up in his stead. Nay I will diha. Anak ikan. Sama na future. Atong nabati mga higalag mga kaigsunan ang pagsupak ni Mitchell Bindilio nga dili di ay tagna para niya ang Ecclesiastes 4:15 kay kada kunong gingon nakita ko tagna ba kuno na unya dugang niyang paningil kana kunong naba kunoy I will sa to pa uyon siya nga tagna kun I will kay ang gingon man gud dinhi sa maong tagna sa English shall man gud ang gigamit that shall stand up in his stead gusto niya ki I will haron nga mahimong tagna. O niya, ang katingad, ani mo do, Bindilio, nangita kag, nay icon diha. Asa na, future? Sa to pa, admitado ka, nga pagkagamito ng future, tagna na, pero gi-question mo na may icon, haron mahimong future. Balikan daw na to, mga higalag mga kaigsunan, pasahon ako, ang Ecclesiastes 4:15, aron atong masusi, sa gipangita ni mo do, Bindilio, ang icon. Pasahon ako, pabor ko naman. I considered all the living which walk under the sun, with the second child that shall stand up in his stead. Asa man ang imong gipangita do Bindilio nga icon.
Ha? Balik ko na ko. Asa man ang imong ipangita diha sa Ecclesiastes 4:15 icon. Nagamit na big icon diha, di ba wa? Ikaw ra gyud mo naghimo-himo anang icon haron imong i-future. Pero uyon ka nga pagka-future tagna. Karon tan-awon ta. Ato sa nga ikumpara Brad Ronald ang mga kasulatan diin sa pagtudlo ni Master diri kanato ang mga kasulatan itandi kini sa laing kasulatan kun atong pangitaon ang kamaturan diin kinipod sila ang mga sabadista mo po ilang prinsipyo atong gidawat kamo may husto nga ang kasulatan itandi sa laing kasulatan do na batay prueba Brad Ronald nga ilang basahon. Aniya, Bradron, Na- kining Oh? Step to Christ Okay. sa page 103, nagaingon, Scriptures must be conferred with Scriptures. There must be careful research and prayerful reflection. Sa ato pa, scriptures must be compared with scriptures. Ang kasulatan, kinahanglan, itandi sa laing kasulatan. Prinsipyo na ninyo do, Bidilyo, among gidawat na kamo po'y prinsipyo na mo. Karon, atong itandi ang ubang kasulatan. Brad Rene, kung basahon nato sa laing bersyon sa Biblia ang Ecclesiastes 4:15, ato bang mapiho ka kini Brad Rene, nga kining Ecclesiastes 4:15, o sa gyud kini katagna busa nasayop gyud ang pastor sa Sabadista nga mao si Mitchell Bindilyo. Aniya akong pagkabasahon Brother Ronnie sa Mayong Balita Biblia kang Julio Cardinal Rosales nga hubad nagaingon na malandong ako sa tanang tao nga nagpuyo sa kalibutan og diya kanila may batan-on nga mao'y mupuli ug madamlag. Okay, klaro kayo, ugma damlag. Tanawa, di ba ning gigamit nga termino nining maong hubad, ugma damlag. Unya ikaw do Bidilyo, klarong uyon ka nga pagka future tagna na. Pero gi-question nimo sa Ecclesiastes kay dili tagna. Kay dili man future, kay nangita kag icon. Ikaduhang bata or batanon, nga kanang batanon, ikaduhang bata, kana. Nakaron, Brad Diver, doon na ba kita'y ikahatag nga priba referensya nga kining ugma damlag gihubad gidi nga future? O kay gihubad nga future, usag yun katagna. Oo, Bradron, mo gamit ang referensya sa Google. Kining binisaya.com, mo kini ang gihatag nga resulta nining pulong ug maadamlag nagaingon dinhi. Ug maadamlag nga mo ning hubad. In the future, kinay gidugang diri nga pulong kining damlag giingon po diri sa hubad. Future, the day after tomorrow. Doon ang pabaylain, Brad Diver, nga imong ikatag nga priba, nga kanang ugma damlag, referado gina sa tagna, tungod kay kini, usaman ka, palaabuton or future. Oo, Bradron, mo gamit gihapon tag Google, bizdarkwords.com. Mao kini ang gihatag nga resulta niining pulong ugma damlag akong pagkabasahon. Nagaingon dinhi, ugma damlag means ugma sa umaabot nga panahon. Sa Tagalog, pagdating ng panahon ugma puhon. In English, ugma damlag means tomorrow in the near future. To anamin dilyo. Ingon ka, dili tagna ang Ecclesiastes, kanay future ya. Ibasa na mo ang Bibliang Katoliko, ugma damlag may batanon nga mupuli. Kanang batanon, ikaduha na, si Kanchad. Asa kitaon ng pagsupak mo, nga dili tagna. Asa ang gingon mo, nga nasayop ang mga ministro sa pagtulunan sa PBC, nga kanang tagna, o kanang nakasulat sa Ecclesiastes 4:15, dili tagna. Matinaw, mga higalag mga kaigsunan, nga ang Ecclesiastes 4:15, future, sa ito pa, tagna ang gipasabot. Brad Ronald, o basahon pagid nato sa laing bersyon na po sa Biblia kay itandi man ang kasulatan sa laing kasulatan. Unsa na po ang pagpahayag sa Ecclesiastes 4:15? Aniya, Bradron, akong pagabasahon sa Biblia nga ang pulong sa Dios. Dinhi sa nakasulat sa Magwawali, Kapitulo 4, versikulo 15 nagaingon, apan nasuta ko nga bisan og daghan kaayo ang mga tao dinhi sa kalibutan nga misunod niadtong batan-on nga mipuli sa hari. Sa ato pa, kadto na yung batanon, ang pulihan niya, ugma damlag or in the future, ang usap po di ay kahari. Sa ato pa, may hari nga pulihan, ang mupuli, katong batanon, nga sa nasusita sa pagbasa sa sinugdan, si Kanchad o ikaduhang bata. Di ba nanda? Imbasahis na mo ikaduhang bata, kaya di na bata makabasag diritsog ikaduha or sikan, huwag dito magagig first. Sa ito pa, ang pulihan po, hari ang pulihan, ang mupuli, gingog batanon, pero ikaduhang bata, kana mga higalag, mga kaigsunan, sumala sa pagpahayag sa Biblia.
Lagi tinaw bagid Brad Rene sa lain na pod nga hubad sa Biblia nga pagapulihan sa batan-on nga sa atong gisusi ikadua hari gid pod ang pulihan niya na Brad Rene subala sa pagbayag nga kung kanus-a kana pulihan ngadto sa ugma damlag or in the future or palaboton Brad Rene. Anya, akong pagabasahon sa Ecclesiastes, Kapitulo 4, versikulo 15, o mayong balita Biblia lang yapon akong pagabasahon nga adunay imprimatur ni Cardinal Vidal. Nagaingon, namalandong ako sa tanang tao nga nagpuyo sa kalibutan o diya kanila. May batanon nga maoy mo hari o makdamlag. Sa ato pa, sa gibasa kaganina sa magwawali o Ecclesiastes, kaya ang pulong sa Diyos man may gigamit, ang pulihan, hari Japon. Ang mupuli, batanon nga ikaduha. Sa pagbasa na po nato sa Biblia, ang Katoliko nga doon ay imprimatur ni Cardinal Vidal, hari po diya Japon ning batanon nga mupuli. Kano sa? Ugma damlag nga gihubad in the future or pagdating ng panahon. Kumusta man Binilyo? Asa may mulusot? Ang imo o amuha? Asa may taas og IQ? Ikaw or kami? Asa may mubo og IQ? Kami o ikaw? Ikaw yun. Kinsa may wala makatog hermeneutic? Kami o ikaw? Ikaw yun. Kang hermeneutic, ang gihatag ana nga definition, method or principle of interpretation. Tanawa ang imong pag-interpreta. Ingon ka dili tagna. Ang Biblia nitug-an nga kana tagna nga dunay mupuli, nga kanang mupuli ikaduhang bata, hari pud na. Nya ang pulihan pod, hari pud na kanusa sa ugma damla. Tanawa, perting bulyasuha nimo. Unya ang among igamit nga Google nagpamatuod nga ugma damlag in the future. Ang imo ha? Gamit ko ng Google para makahibalo ka. Wa mo gamit og Google siguro. Ang imo siguro gulo-gulo. Ha? Gulo-gulo. Muna wa ka kasabot nga kanang ugma damlag future na. Ha? Nakaron, ani na santa, una nimong bulyaso, una nimong sayo. Makita kini karon nga dili gid consistent ang imong mga pagsupak dinhi sa among gigamit nga basihanan. Paminaw na pud nato, kay matud pa niya, kada kurong hari diya nga pulihan ug madamlag sa ikaduhang bata nga hari pud na dili man kuno si Kristo ang hari nga pulihan. Atong paminawan. Ito yung nga, Ecclesiastes 4:15, awagin na, giangko na nila nga hari na, ang second child, ang ipasabot ana nga mupulig hari, giangko na nila. O diya karon kay si Kristo ramal, si Kristo ba di ay ang unang hari? Dili oy. Si Kristo ba di ay ang unang hari? Dili oy. Si Jehovah ang unang hari sa pagka-Diyos. Okay? Lain na po niyang supak, Brad Diver, Brad Ronald, Brad Rini. Oo. Ang atod niya, dili daw si Kristo ang unang hari, kay si Jehovah man kuno ang unang hari, o niya si Kristo mulugar nga ikaduha. Kay matod pa niya, naago daw sa tulo ka persona sa Dios, nigamit pag mga tekstos Biblia sa pagpamatuod nga si Kristo hari. Wa miso pa kana atong paminawan ang imong mga pagpamahayag. Kuno man ang persona, amahan, anak ug espiritu. O diya kinsa may unang hari? Ato basahon. Ang hari mga kaigsuonan sa kung maghiskot ang pagka-Dios, una gyud ang amahan. Jeremias 10 versikulo 10 basa. Ingon, apan si Jehovah mao ang matuod nga Dios. Siya mao ang Dios nga buhi ug hari nga walay katapusan. Oh, hari si Jehovah. O niya kay ang second child. Hari man po na. Second ay ang first day nga paghari si Kristo. Grabe ka tulibagbag. Oy. Kung maghisgot og pagkahari, si Jehovah hari. Asa may maguna na ay ang anak. Maguna na ay ang anak. Asa man ibutang nato ang amahan. O niya kay si Kristo hari man po. Juan 18:36. Hari ba si Kristo? Puros man sila hari. Ato masahon. Mao na mga kaigsuonan ni samot ni Kabulyaso ang ilang pagpanangkon pagpamatuod nga gubaabin ninyo. Sa pagkaguba ka pwede naman ang guba. Juan 18:36 basa. Ingon, si Jesus mitubag, ang akong pagkahari dili iya nining kalibutana. Kung ang akong pagkahari iya pa nining kalibutana. Pagkahari iya pa nining kalibutana nga nan muaway untang akong mga alagad aron dili akong ikatugyan ngadto sa mga Hudiyo. Apan ang akong pagkahari dili ika nining kalibutana. Hari ba si Kristo? Hari. Galatia 5:16. Ato pasahon po. Nag-ingon, kini ang akong isulti kaninyo. Paahari ang espiritu sa
espiritu sa inyong kinabuhi, ug ayaw patumani ang mga pangandoy sa taong kinaiya. Oh, Tawhanong kinaiya. unsa man ang Espiritu Santo? Hari po. Kay pari ang ang Espiritu. Okay? Na second ay nga pagkahari ng Espiritu Santo. Na second ay nga pagkahari ng Espiritu Santo. Okay. Unya, Atong namati, gi-question sa tumoy, second child ba kunong pagkari sa Espiritu Santo? Ang tubag na mo, oo. Sipiat ka sa imong pagkwintado, kaya wata magkwintas pagkahari nga nagsugod kang Hiuba. Nagkwinta ta sa pagpakatao sa Dios. Kanang Dios nga nagpakatao, hari pod na busa. Kay hari nga Dios nagpakatao man didto nagsugod ang kwintadas atong Ginoong Hesukristo. Kay si Hiuba, way mabasa sa Biblia nga siya gitawag og child. Basa gani? Ha? Basa gani nga si Hiuba gitawag og child og nagpakatao. Aron makatabla ka na mo do. Busa, dili ingon niya na. Nagpataka, wala ka. Gulo-gulo lagi nang imo lagi. Ha? Na, dugaan nimong bulyaso. Unya, pag ingon nimo hari si Bawmi, supak. Ha? Bradrine, siya ba hari? Dini sa Jeremias kapitulo 10 bersikulo 10 sa isdi nga Biblia ato pagbasahon. Apan si Yuba mao ang matod nga Dios, siya mao ang Dios nga buhi og ang hari nga walay katapusan sa iyang kasuko. Ang yuta mokurog og ang mga nasod dili makapabilin sa iyang kasuko. Oh, siya ba hari? Si Kristo hari, ang Espiritu Santo hari. Why question? Why supak ang mga ministro? Ang among pagsupak, nagpataka ka sa kwintada, kay ngano, wa ta magisgot sa hari nga nagsugod kang Yuba, nagisgot ta sa Dios nga nagpakatao. Din si Kristo nga hari pod, siya mo'y unang nagpakatao, gitawag siya child. Ikatulo na po ni mong bulyaso, niingon na po ka. Ang kanang 4:15, nagpahayag si Salomon nga nakita niya nga ang mga hari puli-pulihan lang. Atong paminawan, ang laing bulyaso ni Modo Benilio. Okay. Atong basahon sa pulong sa Dios sa Ecclesiastes 4:15-16. Apa nasuta ko nga bisan og daghan kaayo ang mga tawo dinhin sa kalibutan nga misunod ni atong batan-on nga mipuli sa hari o dili maihap ang mga tawo nga iyang gidubalahan, mahimong dili muangay kaniya ang magsunod nga mga henerasyon. Wala usab kini kapuslanan sama lang nga nagakipod ka sa hangin. Tanawa, Edson. Tanawa, sabi, ibalik sa 15 lang. Apa nasuta ko nga bisan og daghan kaayo ang mga tawo dinhi sa kalibutan nga misunod ni atong batan-on nga mipuli sa hari. Sa ato pa, karang second child nga, mubagog, pili sa iyang dapit, ang mupuli sa pagkahari. Kay si Solomon, nakita niya na ang hari, gipuli-pulihan lang. Kay si Solomon, nakita niya na ang hari, gipuli-pulihan lang. Pagkamatay, pag mamatay ang hari, na ay musunod na po. Naanap ay musunod. Mo! Oh, klaro kay do, ang imong gipahayag nga matod nimo, si Salomon nakita niya nga ang pagkari gipuli-pulihan na. Sa ato pa, tagna ang sistema gyapon kay nakita ni Salomon nga puli-pulihan, pero unsa na po'y lain nimong ideya do para gyud nga imong supakon sa dili hustong pagsupak. Niingon na pud ka nga kana diyang hari nga pulihan diya si Salomon na og dili si Kristo atong paminawan. Magdimasa sa Good News Bible kaniya, gisulti mo na kaigsunan sa yun, no? Namalandong ako sa tanang tao nga nagpuyo sa kalibutan. O diha kanila may batan-on nga mupuli sa hari. Ugma damlag, walay kinutuban ang ginagaton sa mga tao. Nga og nga minandoan sa usa ka hari. Apan ini kamatay niya, walay maghandom sa iyang nahimo. Bosa wala kini kapuslanan sama ra kini sa tao nga nagagukod sa hangin. Wala di pasabot ni Baalam Solomon. Nabisan siya sa iyang pagkahari, kay hari mas Baalam Solomon. Pagkamatay niya, pulihan siya. Muna si Kansyad nga mupuli sa iyang dapit. Dili kay si Kristo ng hari niya. Yan si Kansyad, si Tomas Iuhin niyo, Senyor. Okay? Oh, tuwa na. Ingon ka, si Salomon nakita niya ang mga hari puli-pulihan lang. Karon ingon na pud ka nga ang hari nga pulihan si Salomon. Agoy kung baliko na to pagbasa ang gigamit na si Salomon kung ikaw mo'y akanang imong IQ mo'y among paminawan do, luoy kay mga tao. Pag ingon ni Salomon, I considered all the living which walk under the sun with the second child that shall stand up in his stead. Question Benilio, kanang his retirado na kang Salomon? Kanang mayong puli kaniya, ikaw nga namulong kanang kaniya retirado na sa imong kagulingon? Si Salomon mo'y namulong, nigamit sa pronoun nga his, refer to other person, dili na retirado sa iyang kaugalingon. Asa kitaon nga si Salomon, pulihan. Kung retirado siyang kagulingon nga siya pulihan, do, lekturon ka na mo, ang gamiton ni Salomon unta. I considered all the living which walk under the sun with the second child that shall stand up in my state. Kuha mo,
Do, kuha mo. Paggamiton in his stead, refer to other person, not ni Solomon himself. Kaya kung siya may pulihan, ang gamiton may. May stead. Kaya siya may pulihan, dawa bulyaso. Gikan sa uno, dili tagna, napamatud ang tagna. Ikadua, nagkaraw-karaw, nisugod ka sa kang Hiuba unang hari. Di mo sibok, kaya wa may magisgot nga ang unang hari nga nagpakatao si Hiuba. Karon ingon kag si Solomon nakita nga ang hari puli-pulian, unya ang hari deng pulian, mao man di si Solomon. Adi, unsa man Solomon? Di ka ba gamit og grammar? Nagaron. Tungod sa sistema nga imong gipakita nga wa magkadima o tanawa ganin ang tinubagan nimo nga duna gani kauban nimo taga Hinubaan ang uta na di follow up kay gi-question ka namo. Do, Bendilio, aron dili ka namo nganlan nga na-personal ka sa mong magtutudlo. Ang teksto mo itagay pagtagad si Child sa Ecclesiastes. Gi-follow up sa imong caller. Tagay naman, ipatubag ni mong si Kansal, kung sa'y tubag ni mo, itong paminawan. Lagi lang lakot ko niya nga, nidirin nga, patubag ko na rin, kinsa ng si Kansal. Kinsan siya Kansal? Anas lumagay kay Holy Child. Kinsan siya Kansal? Anas lumagay kay Holy Child. Yan sa may tulibagbag na to, kami o ikaw, ugo, tarong bagyo ka, o paminsar, tagaan ni mo nagpagtagad. Di kaya anao ni mo pagtubag, kinsa ng si Kansal, nas dumagiti ang Holy Child. Tarong nagutok, tapos pagkaluoy na lamang sa mga taong ni appreciate ni mo, muna matang sa nag-angkon katauhan sa Dios. Tanawa ang obserbasyon sa mga texter, sa imo ang mga pamagi. Nga nang kayo naunog di mao, atong paminawan gani, nga inyong ibasa ang texter po ninyo, ang sa gingalan diha nimo. Pastor ka, kaplo lagi ka nga stay, kung misturya ka, murag palahubog, di sama sa nga kalma, di sama sa nga kalma. Murag palahubog. Okay naman murag palahubog, kaya di yun palahubog. Di ba klaro? Ang mati pa man mo kaplo, o sabihin mo buti pasabot nga akong isulti. Ha? Kaya ganahan ka na ito, ang dili kaplo ka nang mutudlo og Dios nga daghan og babaeng lumpog, muna ijakto, muna kalma. Nawa, ang texter, nakasabot. Nga nan, magkakaplo. Oy, ako ana sa pastilan. Sakit akong buot, anang tawag tagkaplo, oy niya. Murag hubog. Alangan dili murag hubog nga. Ang mga rason dili man consistent. Nag-utro-utro, magbalin-balhin. Pero kining giingon sa texter nga gibato nimo diha do Bendilio, biblical ba na gingog hubog. Pero gipahayag lang nganong gitawag og hubog. Asa sa Biblia Brad Ronald nga dunay atong mabasa. Ania Brad Ron, dinhi sa nakasulat akong pagabasahon. Ipaburo na ako sa ilang Biblia nga SDA Bible. Dinhi sa nakasulat sa Job kapitulo 12 bersikulo 24 ug 25 ingon ini nga atong mabasa. Siya magakuha sa salabutan sa mga pangulo sa mga katauhan sa yuta ug magapalakaw kanila sa kamingawan nga walay dalan. Sila manghisukarap sa mangitngit nga walay kahayag ug sila pasulusupindayon niya sama sa usa ka hubog. Naa sa Biblia nga nagisgot nga dunay pasulo sa pindayon niya sama sa usa ka hubog. Unya manghisukarap sila sa mangitngit nga walay kahayag. Kadtong mga tao nga gikuhaan sa Dios og sa labutan giingog mga pangulo sa mga katawan sa yuta. Na ayon pa sa Biblia, Brad Diver, nga nagisgot nga unsa hinungdan niining gitawag man siya hubog og nagsulo sa pinday tungod kay matod ba gikuhaan sa Dios og sa labutan. No, aniya Brad Ron, atong ipapabor silang kaugalingong Biblia nga SDA nga Biblia nagaingon dinhi sa Salmo 107 bersikulo 27 akong pagbasa nagingon. Mingbarag sila sa pagbalik-balik ug nagsulo sa pinday ingon sa usa ka hubog nga tawo ug nahubsan sa tanan nila nga kinaadman. Tanawa, basta day mahubsan sa kinaadman, magsulo sa pinday, mubarak ingon sa hubog. Tanawa di, nawad-an man gud ka sa saktong pagpaminsan, nawad-an ka sa gingon nga saktong nga paghatag og interpretation. Di nagsulo sa pinday kining nagsulo sa pinday ingon sa hubog kay nahubsan man sa tanan niya nga kinadman. Di na ani mo? Nga naman ingon ka di tagna na probe lagi namong tagna. Ki-question pa nimo nga unya dia na future? Unya dia na future? Nayaikan? Pagbasa karon sa laing hubad sa Biblia, ugma na mulag ang gigamit. Paghubad ron sa Google, dili gulo-gulo. Future man lagi. Kumusta man daw? O di ikaw na igos Biblia, ang nahubsan sa kinaadman, nagsulo sa pinday, ingon sa hubog. Wala ka makita nga nagsulo sa pinday, ang imo lang sinultihan, mo'y murag hubog. Nga naman, dili consistent do ang imong pamahayag.
o pagsupak. Nakaron, ato nang nasusi, mga higalag, mga kaigsunan, ang mga pagbalhin-balhin sa mga rason ni Bindilyo dili konsisten. Brad Rene, Oo. o ibase ta sa Biblia, kinibang mabalhin-balhinon o mga pamagi, angay baning pakigubanan, sumala sa nakasulat sa Biblia? Dini sa Proverbio, Kapitulo 24, versikulo 21, o ako pagabasahon nga Biblia, is the Bible, nagayon. Anak ko, kadlukan mo siyuba, og ang hari, og ayaw pagkuyog kanila nga mabalhin-balhinon. Ana, kamong mga higalang, mga sabadistang, mga supporters ni Bindilyo, ang Biblia, pagka mabalhin-balhinon sa mga pamagi, dili pakuyugan. Na Brad, diber, kay dili man pakuyugan di ining mabalhin-balhinon. Sa Biblia ba, kung magbalhin-balhin po sa mga rason, doon na ba'y madawat gikan sa Ginoo, Brad, diber? Wala gyud Brad Ron. Ogoy. Atong pagapribahan dinhi sa kaugalingon nilang Biblia is di nga Biblia sa Santiago 1 bersikulo 7 ngadto sa 8 nagaingon, ayaw ipadahom sa maong tawo nga siya adunay madawat gikan sa Ginoo. Siya nga maoy taong tagurhag bang hunahuna nga mabalhinon sa tanan niyang mga paagi. Na ba'y madawat, Brad, diber? Wala gyud. Wa, gyoy madawat kay Do, Bindilyo. Na ikaw, way madawat kunya ang imong mga supporters na madawat. Imposible po na, mga ikalag, mga kaigsunan. O sa kamo na lang magigo, anak. Kung angay ba mong padayon nga musunod, kunya angay bang inyong i-appreciate, maing laki, maing mo istorya, maing muwali. O magunay ilanan sa maayong magwali, alagad sa Dios nga nagbalin-balhin ang mga pamagi, dili consistent, o may madawat. Di po pakiguyunan na sa mga igalag, mga kaigsunan. Napupos ang atong oras, mga kaigsunan, o ginaot mi nga inyong nasabtan ang kamaturan, nga nagpabilin, nga malikon, nga nagbarog, ang mga pangatarungan sa mga ministro sa pagtulungan sa PBC, magitudlo kanamo dili ni Master, gihan-ay sa Executive Vice President Reverend Sarly Eugenio. Sundi kami ninyo sa sunod ng mga Domingo para paghatod yapon sa mga kamaturan, mga higalag, mga kaigsunan. Sa ngalan sa magtutudlo, Master Tomas D. Eugenio Sr. o sa Executive Vice President Reverend Sarly Eugenio, kini ang inyong igsoon, Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, ingon man sa mga kaubang Evangelista o Ministro. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba. O kiniusab si Brother Ronald Kanyaman. Kinasab si Brother Rene Telebrico Mingon, daghan salamat sa iyong pagtanaw o pagpuminaw o mayong Domingo kanato.